Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasap kaninyo. Mga igsoon, atong ihalad kining maong santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga intensyon. Iampo ta ang atong mga pamilya, mga higala, ang tanang taong gisaaran nato sa atong mga pag-ampo, alang usab sa mga intensyon sa tanang mga pilgrims ug devotos dinhi sa Basilika, ug alang usab sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nagdasal mo, kung nakalabas sa imo kaayo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang mga daon, sa yuta, Ginoong Diyos, lagi nuhari, Diyos naman, makagagabong sa tanan, nagkasimbak kami kahalimo, nagkapasalamat kani-kani mo, nagkadaig kani-kani mo sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, tuntunan sa amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, Ikaw nangawatan sa sala sa kalibutan. Aluy kami, Ikaw nagalingkod sa duong sa amahan.
santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang labing halangdon. O Heso Kristo, umay sa Espiritu Santo, di sa himaya sa Diyos Ama. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubo sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbaho namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Apan sanglit daghan man kayo ang nangandak gumikan lamang sa tawhanong katarungan, mangandak usab ako. Maulaw ako sa pag-ingon nga kami dili makahimo ni ana. Apan kung adunay maghagit sa pangandakay, mangandak usab ako sama sa buang-buang. Mga Hebreo ba sila? Mauusab ako. Mga Israelita ba sila? Mauusab ako. Mga kaliwat ba sila ni Abraham? Mauusab ako. Mga sulugoon ba sila ni Kristo? Daw ingon ako sa nabuang, apan mas maayo pa ako nga sulugoon kay kanila. Labaw pa ang paghago ko, ug mas makadaghan pa nako mabilanggo kay kanila. Mas daghan pang bunal ang nahiaguman ko kay kanila. Ug labaw pa ka subsub ang pag-ungaw ko sa kamatayon kay kanila. Makalima ako pahamtangig katluag siyam kalapdos sa mga Hudiyo. Makatulo ako latiguhas sa mga Romanhon, ug makausa ako batua. Makatulaw ako makasinatig pagkalunod, ug makausa gianod-anod ako sa tubig, sulod sa kauhaag 4 ka oras. Sa daghan kong mga panaw, giagian ko ang mga katalagman sa baha, ug sa mga tulisan, sa mga isig kahudiyo, ug sa mga dili Hudiyo. May mga katalagman sa mga syudad, sa mga kalasangan, sa mga kalawran, ug sa dili matuod nga mga higala. Naghago ako ug nagbudlay, kasagaran wala ako'y tulog, gigutom o giuhaw ako sa makadaghan, wala ako'y igong pagkaon, kapasilungan, o bisti. Ug sa walay paghisgot sa ubang butang, nabugatan ako kada adlaw sa akong kahingawa sa tanang mga simbahan. Kung may maluya sa pagtuo, bation ko usab ang kaluya. Kung may mahulog sa sala, maguol ako pag-ayo. Kung mangandak man o galing ako,
Mangandak ako sa mga butang nga nagpakita sa akong kaluyahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang mataro. Sa dalan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang mataro. Dagon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaig maanian kanunay sa akong bakbang. Padaygang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapabsanon mamati kanakong malipay. Sa dalan kagulanan, luwason sa Diyos ang mataro. Hingayaang ang Ginoo uban kanako, magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya, o guluwas ako niya sa tanan kong mga kahadlok. Sa dalan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang mataro. Aglaong kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kalipay. Ang inyong mga naong, dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. Og giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Sa tanan nilang mga kagulanan, luwason sa Diyos ang mataro. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag ng kaluwasan, dalay ko siya lamaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab ganin. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas.
Busa kung ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkakangit-ngit gayud niini. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, si Jesus naghisgot mahitungod og bahandi. Unsa may atong bahandi sa kinabuhi? Ningon ra ba ang Ginoo, kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Siguro kitang tanan mga igsuon, aduna tay mga butang nga gitagaan gayud nato og bili sa atong kinabuhi. Unsa maning mga butanga nga atong gihatagan og bili sa atong kaugalingon? No? Siguro ang atong kwarta, siguro ang cellphone nga atong gidaladala karon nga dili gyud nato ibuwag sa atong kaugalingon. So way kuno ninyo unya bibilin sa inyong lingkuranan kanang cellphone, inig pangalawat ninyo. Di ba ka mo kulbaan, inig balik ninyo wala na inyong cellphone. No? Inyo gyud ang dadon. Siguro kanang atong sinina nga branded nga atong gisulob og lain-lain pang mga butang nga dunay bili sa atong kinabuhi nga atong gipanag-iya. Mao ni ang mga butang nga makonsider nato nga atong mga bahandi sa atong kinabuhi. Kini ang mga butang nga pirmi nato gihuna-huna atong gipaningkamutan nga atong makuha, no? Mong magtigom ta, mo trabaho ta para makapalit ta sa unsay gusto natong paliton, no? Mga alahas, sakyanan, balay ug lain-lain pang mga butang. Ug usahay kini mga butang nga usab mga igsuon makahatag usab og kahasol sa atong kinabuhi, no? Mahadlok na ka mo lakaw-lakaw diha, magsulob sa imong mga alahas kay basin unya og labnihon o kaya hold upon ka. Mahadlok ka nga daghang kag kwarta kay kidnapon niya ka, kidnap o ransom. No, di na ka magpasaya-saya, makahatag yung kahasol kining bahandi nga anaa kanato mga igsuon, no? Apan atong Ginoong Hesukristo diha sa atong Ebanghelyo, sama rag nangutana kanato karon mga igsuon, unsa mang matanga sa bahandi ang atong gitigom dinhi sa yuta. Si Jesus mingon diha sa Ebanghelyo, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pila may kantidad ron sa inyong bank book nga naa sa sulod. Ningon ang Ginoo, ayaw pagtigom og bahandi sa yuta, kay kana madugta ra og makawat. Buot ba pasabot ni mga igsuon, dili na lang dayta magtigom ani. Kanang bahala na lang gyud, makakauntag katulos usa ka adlaw, no? So unsaon naman lang ang atong future kung di ta magtigom? Unsa may future sa inyong mga anak nga inyong yung gitiguman para idako nila, mag-college sila, namoy kabayad sa ilang tuition, no? So mga igsuon, ang punto sa atong Ginoong Hesukristo mao nga ang mga kalibutanong mga butang sama sa kwarta, mga material nga mga butang, bahandi sa atong kinabuhi dinhi sa yuta, ang punto ra gyud sa Ginoo mao kining tanan lumalabay lamang. Kutkuton sa taya ug sa anay or kaha makawat sa kawatan. Kining mga butanga dili mulungtad, mahurot ang atong kwarta, maguba ang atong cellphone o atong sakyanan, madaan atong mga sinina nga bag-o karon, kanang blue pa kayo nimo nga karsuni, sige nimog labaan na mo puti na kadugayan, mukupas, no? Ug ang tanan natong bahandi, mga material nga butang, pwedeng mawala gyud nato, makawat, maguba, nya makalimtan ra na nato. Ug kining tanan mga igsuon, dili gayud nato madala kung kita mawala na niining kalibutana, no? Bisag isulob pa na nimo imong pinakamahal nga alahas, inihigda nimo sa lungon, inikubkob sa imong lubnganan, kwaon ranas nagkubkob, nya imong bukog ilabay ra didto sa dakong krus. Di gyud nato madala ang bisan unsa niining kalibutana, no? Maigsoon atong
Tandaan, sa may tandaan sa Bisaya. Hinumduman, dili dautan ang pagbaton og bahandi ni ining kalibutana. Amen? Ay, salamat. Pwede ra di ay gid magtigom, no? Dili dautan nga naatay bahandi nga naman. Kung ikaw nagtrabaho sa sakto, imo nang nakuha sa sakto, wala ka nang limbong sa imo isig kaingon, wala ka nang awat, wala ka nang yatak og dignidad og laing tawo, kana makonsider nato blessing nga gihatag sa Ginoo nimo, no? Diha lamang kini mahimong dautan mga igsuon kung mahimo natang slaves, sulugoon sa bahandi. Kung ang bahandi na mo'y atong gipakaginoo o gipakadiyos sa atong kinabuhi. Kung kita mahimo ng hangul sa atong isig kataw tungod sa atong bahandi. Kung kita mahimo ng dautan, no, mabuhat na tag dautan, manguha na tag mangawat na ta, manglupig na ta sa uban para makakuha lang tag bahandi, diha mga igsuon nahimong dautan ang pagbaton og bahandi niining kalibutana. Muna si Jesus nagpahimangno kanato diya sa atong ebanghelyo. Mingon siya, pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya og anay nga makakutkot niini og walay kawatan nga makakawat niini. Ang pangutana mga igsuon, unsa man kining mga butanga, mga bahandi didto sa langit, no? Mao kini ang pagsunod nato sa kabubuton sa Dios. Sama sa pagpadayag nato sa tunggugma ngadto sa uban, ang atong pagkabuutan ngadto sa uban, ang atong pagtuo ngadto sa Dios, ang atong pagpasaylo sa mga nakasala kanato, ang atong makanunayong pagsimba ug pagampo, pagtabang sa mga nanginahanglan gamit ang bahandi, ang blessing nga gihatag kanato sa Ginoo, paghatag og hustisya ngadto sa uban ug ang tanang nindot nga mga butang nga nahisubay sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang mga butang nga molungtad gayud hangtod sa hangtod ug walay bisan kinsa o mananap nga makakutkot ug makakuha niini gikan kanato. Ug kining mga butang nga mga igsuon maoy madala nato sa ikaduhang kinabuhi. Maoy magdala nato ngadto sa gingharian sa Dios. Si Jesus mingon sa ebanghelyo, kung hain gani ang inyong bahandi, unsa to iyang gisulti, atua usab ang inyong kasing-kasing. Kung ang atong gipalabi, maulang ang bahandi nga kalibutanon, mga material nga butang, ug atong kalimtan ang Dios ug ang atong isig kaingon, ang atong kasing-kasing malayo gayud sa Dios ug sa atong isig katawo. Apan kung ang atong bahandi anaa sa Dios, ang atong kasing-kasing anaa kaniya ug kita makakat-on sa pagtabang sa uban nga nanginahanglan. So sa atong pagpamalandong nining santos nga misa mga igsoon, atong pangutanon ng atong mga kaugalingon, unsa man gyud ang atong bahandi nga gitigom nining atong kinabuhi. Kung nagtigom karon og bahandi nga kalibutanon nga madugta, ayaw gyud kalimot pagtigo mas labi pa sa bahandi nga mo'y magdala kanimo ngadto sa gingharian sa Dios sa langit. Gigamit ba nato ang mga blessing sa mga bahandi nga gihatag sa Dios kanato aron kita makatabang sa uban? Nagtigom ba kita og bahandi alang sa gingharian sa Dios sa langit? Atong pangayoon sa Dios nga unta makakita ang atong mga mata og klaro sa matuod nga bahandi nga dili madugta. Makat-on unta kita sa paghigugma, sa pag-alagad sa uban, sa pagtabang sa uban ug mangita sa bahandi nga magdala kanato ngadto sa gingharian sa atong Amahan sa langit. Amen. Palihog manindog para sa pagampo sa katilingban. Si Jesus naghagit kanato sa pagtigom og mga bahandi dito sa langit. Ipunting nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa langit. Sa atong pagampo, moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo
pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatabuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga ang mga katawhan nga gitugyanan ug dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, may inay bugos nilang panag-iyahon ang ilang mga kabtangan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga imuntang isipon at takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya pinaagi sa bukasyon sa reliyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Nga sila nga nagantos ug namatay diha sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy kami. Langit nung Amahan, ang imong gugma alang kanamo, dili gayud mausab ni mahanaw. Ihatag kanamo ang kadasig aron maglakaw kami diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang ko sa mga kapuslanas, tibuok niya ang santos nga simbahan. O Dios among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo. Himo ang kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulo nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, sa imong himaya.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaydo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanagaw, si Kristo bumalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Senyor San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay inuman ang giharian, agakulang himaya, hantid sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo,
Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Kudarus Narius Nananawagan Sasala sa kalimutan Daluy kami Sarius nananawagan sasala sa kalimutan Daluy kami hatagin kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan ipamulo lamang o mamaayo ako. Of spiritual communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, among amahan, nining santos nga Eukaristiya, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa santo ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya. O masayod nga nakapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa Sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagruso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalitbi kami sa imong gahom.
Nagahalad kami kanimo karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo, amo silang itumong sa among mga pulong. Mahitungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit, aron kami makaantos kanimo. Tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan. Inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton kanunay sa maalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayong kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kapangkahiyatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghog, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa paghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaibsanon diha sa maayong kapalaran. Tudloy kami nga minigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili may kalimot kanimo, nga kami magasimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño. Sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapaobsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mobiya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon nga among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang ug mga paghisukamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug abulihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo ang nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma. Pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pagampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami sa tubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubon nga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo, sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom.
tungod sa santos mo nga pagkabata, pamati ang among mga pag-ampo, ug ipadala ka namo ang kalipay ug hinabang, aron kami magadayeg kanimo, uban sa Amahan ug Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Anasaw kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!